May gabi sa tanan, salam kay si Ginoo no, na nasad karon nakabalik na punta sa ato nga programa. Ang title ani nag-ingon niya, Facts that should not be ignored. Nag-ingon siya diri sa pulong sa Ginoo. Survival in a new era, last the time could only have come supernatural source. God who truly loves mankind. The Bible contains information that is vital to our survival at this critical time in human history. Appropriately, it is the most widely circulated book on earth. Ato makita diri sa pauban na tuog first diri sa 2 Peter. Ato basahon ang 2 Peter. Naingon siya diri no. Second Peter 1 to 20. Tumasahon sa 20. Ayun siya dari. Labaw sa tanan, timan-i gayud ninyo kini. Ang tanan nga nahisulat sa kasulatan, dili kinaugalingon nga pagsabot sa mga propeta. Tungod kay wala sila magsulti sumala sa ilang kaugalingon nga huna-huna, kundili gigamhan sila sa Espiritu Santo sa pagsulti sa pulong sa Dios. So mana siya no na gitawag siya ingon nga sa atong mga kinabuhi o kaning mga propeta wala nagsulti sa ilang kinaugalingon nga pagsulti kundi gikan gamhan siya sa Espiritu Santo. Akong balikon pagbasa, labaw sa tanan timan-i gayon ninyo kini ang tanan nga nasulat sa kasulatan, dili kinaugalingon nga pagsabot sa mga propeta, tungod kay wala sila magsulti sumala sa ilang kaugalingon nga huna-huna, kundi gigamhan sila sa Espiritu Santo sa pagsulti sa pulong sa Dios. So mana siya no. Chapter 3 verse 11 to 14. So ari punta sa 2 Peter chapter 3 verse 11 to 14 ang sige sa pulong sa Ginoo. Usually, busa mga hinigugma samtang nagpaabot kamo ni ana paningkamuti ninyo nga magkinabuhi nga hinlo ug dili sa lawayon atubangan sa Dios, ug kinahanglan maayo ang inyong relasyon kaniya. So maayo atong relasyon sa Dios no. So naghangyo diri nagpasidaan ang pulong sa Ginoo kinahanglan atong tarungon atong relasyon ngadto sa Dios. 2 Timothy 3 verse 1 to 5. Ngayon siya dali. Timan-i kini, mahimong malisod gayud ang katapusang mga adlaw, kay ang mga tao mahimong mapalabi-labihon, mahigugmaon sa kwarta, hambugiro, mapahitason, ug magsulti og daotan, batok sa ilang isip katawo ug sa Dios. Dili motuman sa ilang mga ginikanan, dili mapasalamaton o dili Dios nyon. Gawas pa ni ana, wala sila kaluoy sa ilang isip katawo, dili sila makikihusay sa ilang kaaway, daoton nila ang dungog sa uban, dili sila makapugong sa ilang walingon, mabangis og supak sa bisan unsa nga maayo, mabudhion sila, mapasagaron ug mapasigarbuhon, palabihon pa nila ang mga kalibutan ng kalipay kay sa Dios. Magpakaaron ingnon sila nga Dios nun apan isalikway nila ang gahom sa Dios, likay ang mga tao nga sama kanila. So nagpasidaan ang pulong sa Ginoo nga kini mga tawhana likayan no, nalikayan sila. The opening verse of the Bible states as a fundamental truth that God created the heaven and the earth. Arita sa Genesis 1:1. In the beginning, God created the heaven and the earth. No?
Although some people prefer to leave God nameless, the Bible does not identifying the Creator by name. Genesis 2 verse 4 informs us the Jehovah Ginoo na no, God made earth and heaven. So adto gyapon makita atong tanaw sa Genesis 2. Sara tong Ginoo ha. Jehovah na siya, Dios na siya, Ginoo na siya, Ginoo na siyang Jehovah. Genesis 2 verse 4 sa giingon to mao kini ang sugilanon mahitungod sa pagmugna sa kalangitan o sa kalibutan, sa pagmugna sa ang Dios sa kalibutan o sa kalangitan. So ang Ginoo may nagmugna sa so, siya. So arita sa Genesis 14. Sige nga sa Genesis 14:22. Genesis 14:22. Ayun siya dari. Apan bitubag si Abraham, nanumpa ako sa atubangan sa Ginoo, ang labing halangdong Dios nga mao ang nagbuhat sa langit ug sa yuta. Nga dili gayud ako mukuha og bisan unsa nga imong gipa nag-iya bisan tuod o higot sa sandalyas aron dili ka makaingon nga ikaw ang nagpadato kanako. Wala ko'y kuhaon alang sa akong kagalingon. Ang nakaon lang sa akong mga tawo ang isipon mo nga akong bahin apan pakuha sa ilang bahin sila si honor, school og mamre nga miuban kanako. So gitawag sa ingon ba nga isisgot man tag mapagarbuhon makuan. So kani si Abraham na nakadaog man to sila no silang gubat, pero wala gid siya ni kuha siyang bahin kundi ang katulang yung mga kauban may pakuhaon sila ang bahin. Kay aron si kaning yang si Melchizedek parang dili makaingon mga dato ka, kaya ako kang itabangan na dato ka kay ana no. So napoy rason si Abraham na dili siya makuha sa mga para sa iya no, kundi wala rin siya mapaubsanon siya, dili mapagarbuhan o wala siya dili siya makuha nga dadato mo ka tungkol kay gitabangan kani ko ana no, di siya gusto ana. So harta si Exodus 6 ang sige nun siya dire. Nagpakita ako kang Abraham, kang Isaac kang Jacob, ingon nga makagagahom nga Dios apan wala ko ipadayag ngadto kanila ang akong ngalan nga Ginoo. So ang Ginoo gid nagapanlihok ang Ginoo. Nagpamatuod siya siyang wala na niya ipailay ang ugalingon ngadto sa uban. So arita sa 20 verse 11. So naingon siya kay sulod sa unom ka adlaw gimugna ko ang langit ug ang yuta, ang dagat ug ang tanang anaa niini apan ipahulay ako sa ikapitong adlaw. Usa gipanalangyanan ko ang adlaw nga ipapahulay ug gihimo ko kini nga pinasahi nga adlaw alang kanako. So na gitawag sa ingon ba nga sa unom ka adlaw ato unom ka adlaw niya kanang ikapito sa Ginoo na. So muna giingon nga dili na to gamiton, so ato na igahin para sa Ginoo ana no.
So arita Exodus 3 13 15 13:15 sige ingon diri. Mingon si Moses sa Dios, pananglit moadto ako sa mga Israelinon ug ingnon ko sila nga ang Dios sa ilang mga katigulangan nagdala kanako sa paglos kanila. Unya mangutana sila kanako kinsay iyang ngalan, unsa may akong itubag kanila. Mitubag ang Dios kang Moses, ako ang Dios nga mao sa gihapon. Mao kini ang imong itubag kanila. Ang Dios nga mao sa gihapon mao ang nagpadala kanako manhi kaninyo. So pagmatuod no, nga gipadala si 15. Sa 15, mingon pagayod ang Dios kang Moses, isulti kini sa mga Israelinon ang Ginoo ang Dios sa inyo mga katigulangan nga si Abraham, Isaac, Jacob mao ang nagpadala kanako manhi kaninyo. Ginoo ang akong ngalan o pagailhon ako sa mao nga ngalan hangtod sa hangtod. Amen. So pagahanganlan siya iha pangalan Ginoo. No? Na sa dito sa line nga version nga ako mao ako. Ana sa so arte Isaya. Ang Diyos nagpamatuod. Isaiah 42. Isaiah 42. Isaiah 42 verse 8. Ako mao ang Ginoo, mao kana ang akong ngalan. Dili ko ihatag ang akong pasidungog kang bisan kinsa o ang pagdaig sa akong sa alang kanako ngadto sa mga Diyos. Ang akong mga panag na natuman na ug karon ipadayag ko ang mga bag-ong mga panghitabo sa dili pa kini moabot. Hallelujah. So napaila ang Dios. Napaila ang Dios sa iyang kawalingon. Aron na to siya maila. So ana siya no. Gito siya ingon nga what will become of planet Earth? Niyo siya diri sa to your heart that Jehovah Hebrew is the true God in the heavens above and on the earth beneath there is no other. Deuteronomy. So wala yung pangalan. Wala yung pangalan. Si Jesus Christ lang. Deuteronomy 4. Deuteronomy 4:39. Busa timan ninyo akong karong adlaw og atin itanom sa inyong kasing-kasing nga ang Ginoo mao ang Dios sa langit ug sa yuta o wala nay lain pang Dios. Tumanan niyo ang iyang mga sugo ug mga pamalaod nga gihatag ko kaninyo karong adlaw aron walay daw tumitabo kaninyo ug sa inyong mga kaliwat ug aron magkinabuhi kamo dugay sa yuta nga gihatag sa Ginoo nga inyong Dios kaninyo hangtod sa kahangturan. Hallelujah.
This is the God to whom Jesus Christ, the one whom He addressed as the only true God. Today He is worshipped by informed persons out of every nation on earth. John. Wala tayo laing Diyos, no? Wala tayo laing Diyos. 17. Tayo lang Diyos. Jesus Christ lah. 17. 3. Sige, ang rin niya. Mao kini ang kinabuhi nga walay katapusan nga ang mga tao mag-ila kanimo nga maula mang ang tinuod nga Dios ug mag-ila usab kanako nga imong gipadala. Gipasidunggan ko ikaw dinhi sa kalibutan tungod kay nahuman ko na ang imong gipasabuhat kanako. Busa karon amahan pasidunggi ako diha sa imong presensya alang o ihatag kanako ang dungog nga ako na kani adto sa diha pa ako uban kanimo. So wala mo pa mugna ang kalibutan. Gipaila ko ikaw sa mga tawo na imong gipili din sa kalibutan o gihatag kanako imo sila kanadto o gihatag mo sila kanako o gituman nila ang imong mga sugo karon mahibaluan nila nga ang tanan nga imong gihatag kanako nagikan kanimo. Hallelujah. Salamat kay sa Ginoo, no? Lalayon ng Dios sa iyang mga pulong. Hallelujah. Ano nga, kailangan kita mo survive ng kalimutan na tabang sa Ginoo. Kay wala man tay arang mahimo kung wala jud ang Ginoo. So ilhon na to ang Ginoo sa atong kinabuhi. Kung saan pag-ila mamutuman ta sa iyang mga sugo, no? Kay aron nga mapuyo patagdugay dinhi sa kalibutan, dinhi sa yuta. Ano no? Nag-ingon akong imong ang pulong sa Ginoo sa Psalms 118. Adili pa kimi mga matay ang mapanghayag ang pulong sa Dios. Ang mga buhat mo panghat igahi ang amo pang ipayag ang mga buhat sa Dios. So salamat kay sa Ginoo niya na nga watay lang ilon Ginoo lang si Jesucristo ang Ginoo natong tanan ato ng kuptan. Siya walay sunugdanan, walay katapusan. Siya ang atong creator. Nakapangutan na ba makasurvive ba survival into a new earth. So ani kailangan nga makasurvive ta din nga uban sa Ginoo nga dili ta malinglang sa kadautan, no? Nata sa last days karon kinalan nga dili ta malinglang sa kadautan. Magmaampingan kanunay, magpaigmat kanunay, magmainampuon kanunay. O mao po na akong ipaambit sa inyo. God bless.